lagi ni. Nagkunsa magadi ni, uy. Nakuha ko sa kong uyab. Ni Kylie? Uy, nakitaan to na ako dito sa unahan nga kananan ba? Kauban niya mga katrabaho man tingali to. Ngaon sila. Unsa? Uy, basin wa to mahibaw nga niya ka. Tawagin na lang to. Sige bay. Sige bay. Ato sa ko bay ha. Sige bay. Sige bay. Nagsabot na unta meron nga kami dungan og kaon. Naabot na ta din sa amo. Pero wag yapon kay istorya na ako. Nakasama ko nimo? Creepy ka. Huwag ka mahibaw. Unsay sa nimo nako? Sa? Giyon sa mo ka? Wara. Siya pa'y nakasa. Siya pa'y saka kay tingog. So tihi kog unsa, dili kay pasangilan tayo ko nimo? Kalma lang. Kalma lang. Di ba nagsabot man ta? Magdungan tagpangaon? Kaganina? Ha? Ay, oo di ay no. Pero wa ko makasa, nalimot ra ko. Paguba ka sa adlaw da. Sige na oy. Kapay nakasa. Kapay isog. Ambot nimo. Unsa? Wa mo magtagad bay. Tulo na kadlaw. O bay. Agoy. Naunsa. Sabtununan ka ni batasan si Kylie oy. Ay, naunsa ba yan na, oy? May gani kay taas kag pasensya bay no? Ay, lisod kay lagi at bangan lagi. Dapat na agi usa namo nga kamaong mo paubos. Ay, pasensya na kaaning anak nako Ronnie ha. Sabtunonon gid kaayog batasan. Liwat kinis iyang kanhing amahan. Lisod kayong sabton. Okay ra tita oy. Pinangga man. Maunang dako kayo kong pasalamat nga ikaw may nauyab sa akong anak. Kay nilahutay gid kasi ang batasan taon. Mga lagi tita. Ma. Gayon na mi si Ronnie din eh. Anahala sige. Bayo kay hindi atubang na ko nimo. Nawasa naman. Dili ko da para nimo. Peace offering. Imong paborito sudan. Fried chicken. Thank you. Ikaw, nikaw na ka? Wa pa. Sige. Habaon din ang gidani mo o magdungan na lang ta. Sige. Taud-taud lang magita. Unsa ka kung mag-ipon na lang ta? Ha? Mag-ipon ta? Good. Total, na naman ko'y trabaho. O, naasad ka. Pwede resad. Manangkito na akong mama. O sige, kitang doha ang mananghid. Oh, okay kaayo. Okay kaayo ko aron makabato na mong anak pod. Pero mas maayo tingali kung magpakasal ang una mo. Usa sa inong doon tita, nga ano nga niya ko dun Aron pangayon ako ang kamot ni Kylie ninyo. O, unsa, Ronnie? Maayo kung mao ka na dong. Dili! Oh, Unsa? Recorded by Radio Mo TV. nganong dili good ka? Pila na may edad ni mo, nak? Angay ka nang magminyo, oy. Ma, dili pa ko ganahan. Wa pa ko matagbaw sa ko pagkadaga. Kylie, Ang dili lang sa nato pugson si Kylie tita. Anda masag ko magpaabot niya. nahala sige. Kunon sa may desisyon ninyo sa pagkakaroon. Respetuhon ta mo. Salamat tita. Ay, salamat. Na-arrange na ginato nga itong mga butang. Okay lang din mong atong gibangan? Okay ra, uy. Sakto lang para nato kay kita ra masang duha. Naigamay receiving area o niya. Naikaugalingong na CR. Maog yun. Sa man, magluto pa ta para panihapon o magpalit na lang ta? Magpalit na lang ta, uy. Kylie. Tingali ko waptos ko. Ganun mo di ay.
Naramdaman kong manubag ni mo. Ronnie. Oh, nganom lang naong ni mo. Mabdos ko. Ha? Unsa? Mao ba? Sato pa. Papa na ko? Nalipay ka? O siyempre, kisa man di malipay na. Pwes ako. Wa ko malipay. Kylie. Unya paon sa pamanan mo ni nga naa naman na. Mao lagi. Ay, Lisod sa kay batasan si Kylie ba eh? lisod. Pero nagpabilin gihapon ka. Aba siyempre, kay mahal man ako. Mao gani. Maong wa kay laing choice bay. Kundi muagwanta na lang gyud ka anang Kylie. Ay. Mulakaw ka? Bisa naglayan ng lawas sa bata? Way makabuot na ako. Dili pati ka ba na? Mapasagdi ko. Ah, sige. Maabsent na lang ko sa akong trabaho ron. Ako sa bantay sa tong anak. Aw, mas maayo hinoon. Either unattended or out of coverage area. Please try your call later. Asa naman si Kylie? Wa pa magid mauli. Wa pa na bagid maubos ang hilanat ni Dudong. Kurti kitang initas bata. Dong? Ginoo ko. Dong? Ang akong anak. Kumpulsyon. Tabang! Tabang! Nabuang na ka? Inahan kang dako, makaako kang pagbiya sa imong anak, bisag nahibaw kang naigipamati? Ay nalagkasap si Kylie ma. Okay na ba si Dodong? Storyahin na ha, Ronnie. Tigaling digara na kay luag rasag kay ka. Ayaw nag-anara. Kung dili mo pa to, oh hala, biyain na. Ahon tag dili ba siya magmahay o niya? Ma. Dong, sorry Ay na pagkila. Sorry sa tanan. Sige ba ko nga grabe ni mo pag-antos na ako, pero niya. Nagpabilin paghihapon ka na ako. Mahal ka at Kylie. Kung andam kong sabton ta ka. Salamat, Dong. Mahal sa kayo, tika. O gisaan na ako. Mamawi ko ninyo sa atong anak. Salamat, Day. Karon, minyo namin ni Kyle. Doon naghiapoy higayon nga sabtunon gid kaayong iyang batasan. Pero at least karon, maang ko namin hinuon siya sa iya mga sa kung mahuwasan na siya. Ug ako andam kong mosabot niya bisag siya pa ang pinakalisod og batasan sa kalibutan. Tungod kay asawa ko siya ug mahal na ko siya. Dini na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Din man ka nakahuwam. Sa akong stepbrother. Ni Paulo? Oh, Maayo ka no kay bisag igsuon na mas amahan ni Paulo pero mutabang gihapon siya nimo. Maayo pa si Paulo, kanino og trabaho. Swerte kay ang asawa niya. ah, Naana ba sila anak? wa pa? Ha? Wa pa? Uy, kaano good? Kamalas good ang Paulo. Tricia, may mo ba?
Ayaw lang pagpangilabot. Nga naman ka. Kita ramang duhang nagstorya. Bisa na. Lain kayong paminahon eh. O niya, ikaw? Asa may plano ni mo sa mong kinambuhi? Oh, nasabtaan na da. Abi ba na kong bularga kas gawas? Wa pa gini katawagi? Wa pa lagi. Nagpaabot pa ko. Pila naman nakabuwan nga nagpaabot ka, eh. Maabot pa ka na. Basin, ingon ana na lang gid ka hangtod sa hangtod. Magsige na lang niya kapangayong tabang sa mong igsuon. Oh, Trisha. Number man eh. Kinsam ka ni. Hello? Oo, ma'am. Ako ni. Ha? Makalarga na ko? Sige, ma'am. Andamon dayon ako ang kung mga gikinahanglan sa akong paglarga mo. Mao ba? Maayo hinoon nga makalarga na ka. Lagi day. Kanus naman daw. Basing karong buwan na day. Mo ingon sa taga-agency. Noon, nga makalarga na ka? Mao lagi, Paulo. Og, kabala ka. Hinay-hinayan tikagbayad sa akong nautang nimo kung makasweldo na ko dito. Ay nagunaw na ako yo eh. Di maayo ay. Paan, kining magdubol data ninyo before ka mo larga. Ha? Pero wa pa man ko'y kwarta din eh. Ay kabala ka, ako'y bahala. Mao ba? I-treat ni dinner? Oray? Kung mao, manggit ako akong salubon, ana. Ha? Kinahanglan gwapa ko. Aron dili sad kaingon si Paulo na ako nga low class ra ko. Unsa? Recorded by Radio Mo TV. Siyempre, suon ka niya. Dili na to sila hatagan og chance na maubos ilang pagtan-aw nato. Sama sa panultihan. Fake it until you make it. Oh, Trisha. Hi kuya. Hi Tricia. By the way Tricia, akong wife si Chris. Hi. Sexy paghihapon ka ha, bisag mabdos ka. Thank you. Mao laging pabantayan gyud din ako ni Paulo kung makalarga na unya ako. Kay basing ni Paulo na ako, wala unya ko'y asawa. Ay kabala ka kuya. Isaada ko nimo. Way makaduol si mong asawa. Bisan kinsa. Sige na Han, mga ona ta. Na-serve naman ang food. Kung magkalisod gani ka din eh, tawagi lang niya si Paulo ha. Okay, sige. Way kaso. Pag-amping baya din niya. Ayog kabalakan na ako. Ikaw may pag-amping dito. Tuod, onsa maka oras malarga? Ilan naman day ko kaadlaw din sila yung nasod. Gimingaw naman gaya ko ni Tricia. Akong tawagan eh. Puhon mo chat lang niya ko ni Muha kung makasweldo na ko. Sige dong, amping diha. Ay, gimingaw na yun noon ko ay kunin mo da. Sus, pila rin pagdadans daw ka tuig, uy. Sige na, kaya na po kayo gibuhat din eh. Okay day, I love you. I love you too. Pila na lang kaadlaw kong paabuton.
Ug makapauli na gyud ko sa Pinas. Makapauli na ko sa amo. Kamusta nang kakong asawa, no? Di na ko makapaabot pa sa adlaw nga magkita mi ingon man sa akong anak. Ngano wa makamagsulti nga moabot na di karon? Gusto ta kang i-surprise. Mao ba? Mas ni gwapa magkagsamot dayo eh. Nakoy dagang pasalubong para nimo og imo man para sa tong anak. Mao ba? Oh, unsa man imong gipanglain? Para ni Dong Paulo ug sa iyang asawa nga si Chris. Mao ba? Pero wa naman sila. Ha? Kasi na. Nagbuwag sila si Chris ug si Paulo? Oo. Oh, wala gyud magisgot na ko si Paulo lagi. Sige manunta mig chat. Magkikistorya lang unya ko niya. Maayo pa. May pag-abot kuya. Salamat Paulo. Unsam din hitabo ninyo ni Chris de. Di lang gid may magkasinabot kuya eh. Unya, kansad, masay kawilihan kay wa may anak. Paulo. Di na ta mag-istorya bahay niya kuya. Okay na ko, bahala siya. Ay, moro sad gini akong giampo dong. Nga dili mo abot sa punto nga ingon ana mi ni Tricia. Magpaabot na lang ko ni Tricia din eh. Lunch break pa man din yaron. May kani kay sudra sa mall ning iyang gitrabahoan. Oh, yun na. Si Chris man na. Chris? Chris? Chito? Ay! Abot na di ka? Oh, last week lang. Nagot sa mga din eh. Nagpaabot kong Tricia. Ansa? Mayo kay gipasaylo gyapon nimo siya, no? Ha? Usay? Don't tell me nga wa ka mahibaw. Wait, kadit lang ha. Saan sa man? Na sila affair sa imong igsoon ni si Paolo. Oh, Nasakpan gyud ako sila sa akto. sa... That's the reason why I broke up with your brother. Oh, kuya. Kuya, unsa ba? Usa? Ha? Usa? Nahibaw kong naamoy affair sa akong asawa. Iksuon kong traidor! Kuya! Pamutusay mo si Nina! Pamutos! Ha? Nahibaw kong kibuan ko nimo. Nahibaw kong kabit nimo nga akong igsuon. Hayop ka! Pikaon kang dako! Chito! Laya sa niniya! O gibili na bata! Chito! Nagkabuwag din may ni Tricia. O gato ron, wa ako may baw kung kanusan ako sila mapasaylo. Kay dili pagid ko andam. Dini na lang kutob. Og daghang salamat, Armin. Recorded by Radio Mo TV. Mao katong mga higalang kaagi ni Chito nga tagaliluan Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo awit nga naguluhan. How do you heal a broken heart? Ang mga kaagi gibahatan no doa sa radyo ni Jelly Haka, ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusab mga higalag mga suking di paminaw, kinasingkasing kong kadapit sa papada, sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi na naglibot sa sagawit.
I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa Sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanood. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa na sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong tatampo nagdasangan nga Norin. Recorded by Radio Mo TV. Makigbuwag na ko nimo. Nurin, Nagtuo kang wa ko mahibaw sa imong pagbinuang nako, Joey? Gipaabot ra na ako nga musulti ka na ko tinuod. Ug mag-usab ka. Pero murag tan-aw na ko nimo wa man kay plano. Maong magbuwag ta. Okay, fine. Mayroon sad kay kinakigbuwag na ko. Aron dili alisod para nako. Unsa? Mayo pag makikichat ko din lain. Malingaw pa ko. Di lang ta palabig seryoso aning butang. Kaya basig binuangan na sa niya ta. Oh. Uy. Namay ni chat. Robert yung pangan. Kuyugdan, ako'y palitan sa mall. Sige ba? Wow! Milagro, ditsig sugod. Sige, i-chat na ko ang time o ang place kung asa ta mag-abot ha. Okay, Day. Ha? Dili ka mudungan ako uli? Una na lang. Asa pa man di ka? Gabi naman. Na ako'y ka-meet up. Wow ha? Bago pa lang gani mo nagbuwag ni Joey, nana din kay ka-meet up? Malamang! Alisod po kayo, mauyan to na kong tawhana nga, wa mo to'y ayo. Pasag din na lang kugkugod. Basin pa daig mo na di akong forever, di ba? Okay, fine. Good luck. Nurin? Ikaw si Robert? Oh, ako. Kagwapa man din ni mo personal, eh. Ha? Thank you. Ano asa man taron? Ikaw, asa man ta? Sure ka? Basta sure ka na, ha? Ako ang imong gipangutana. O, lagi. Chicken ta? Onsa? First time pagkalit na tong kita, makik-check-in dayon ka? Kabastos ko ni mo. Nurin, kan alagkus ka ng tingog. Tungod kay bastos ka? Ako pa ni mo na may pagmupauli ka. Unsa? Papaulion ko nimo? Bago pa gani ko labot ini? Wa ko'y labot. Kung gusto ka, laag og imo. Ayaw kong sa muka. Bye, manyak. Ha? Nurin! Mauna diha. Ay, dawato na lang gitingali na ako nga wa ko'y swerte ani mga lalaki. Kung dili to udway ayo, manyak sad. Pero magkatawa ko ha. Grabe kit yung guts, no? Nga nangayo din siya ng butanga. Bisag, o nanghigayon palang ganit ninyo nga nagkita mo. Mulang?
I-chat ang kraho ay. Noreen, sorry na. Abi manggod na ko nga parehas ka sa ubang mga babae. Pasayloan ako, please. Pahala ko rin diha. Isin rin giti ka. Aw, mas maayo gigan ni tingalig, i-block na lang giti kabi. Ay, Noreen. Nausaman ka nga nuwa pa magkamag-ilis diha. Nga naman tayo, ma? Asa man tayo ta? At tas bahay ni Ate Jordan ni mo. Nang-invite man to. Katubang border na to dinhi sa una nga bayot. Bag-o naman ang iyang bahay ron. Unya ni pa-blessing sila ron. Paadtoon ta. Aw, mao ba, ma? Ay, salamat. Nakaanhigod mo. Hi, Nong. Uy, kadako na ni mo rin. Uy, parison mo sa akong pagumangkan. Ha? Naadi kay pag-umangkot? Oti, oy. Ay, asa man. Ay, tuwara ay. Mao pag-abot ay, bago pang abot. Siya? No. Pasensya. Nalangay. Ay, okay na dong. Ay, ila-ila mo sa anak sa akong landlady sa una, nga nangabang pa ko. Si Noreen. Nurin? Ikaw? Ay, managkaila mo? Recorded by Radio Mo TV. Ay, kaila kaayo. Abi mo gani mo, Ate Jo. Kini. Tito, mag-istorya sa Miss Gawas ha? Okay na? Kini ma'am, sorry gid kayo ha? Mag-istorya lang ko ni Lorin sa Gawas. Ako sa nisang dalon sa Gawas. Unsa ba? Nganang gidaman ko nimo dinis gawas? Imo paging gitabunan akong baba? Mahadlo ka mo sumbong ko nga nanghagad ka check-in ako. Hindi mo lagi ng baba mo. Mauwaw ta. Sige ron, sige ron. Kung dirog balik ka to. Kisanta ka. Unsa? Ikaw ba? Pasultihas ako. Sayop kasi mong gituan ako. Nga, gitistingan naman ti ka ba? Unsa? Oh, gitistingan naman ti ka eh. Gitistingan tara ka. Pila naman gud ka mga babae nga ako nga gitry og meet up gud. O karaghanan sa mga babae nga ako nga gi-meet up. Magpagamit gid sila. Unya ikaw man magpabayad. Ha? Oh, mao na. O dili man sa ingon nga pagpang-judge, no? Pero kadaghanan sa mga babae karon mga nindot kay mo dasel lang kauglingon. Magtuo tang tarong pero di ay manggamitay. Pwes, dili ko ingon ana. O gani nga mga hiko pa sa ilo nimo. Pero di man gikamutuon ako. Unsaon ako pagkahibaw nga tinuod nang imong gisulti nako. Nga dili ka ingon ana. Sige ko na be. Hatagi ko glain chance. Hatagi ko glain chance. Okay? Ila-ilahaw na ko. Before ka mo judge na ako. So, unsa na may status ninyo rin ni Robert? Getting the now stage. Mag-ampo ko nga unta, kamo na lang gyud. Aron sad mapahimutang na ka. Day. Day, wa na ka magkabata, no? Og labi nang wa na nagkabata sila sa magpapa nimo. Unya, naginusara rabi ka nilang anak. I know, wa ka nila pressure pero one thing is for sure, deep inside, gusto sila makakita nimo nga masettle na ka. Day. Lorin, taon-taon sana ko paabot nimo. Unsa man, wa pagyapo ko chance nimo. Ang tinuod, Robert. Gisugot na ti ka. Sure ka?
Oh, lagi. Tarong ba? Kita na. Yes. Yes. Isa na ko, Norin. Panggaon ug mahalon tika. Robert. Ipa-ila-ila na ko nimo sa imong mama? Oh, gusto ko nga makailas siya nimo. Sige. Kano saman? Ma, si Norin. Uyab na ako. Unsa? Hi, tita. Nice to meet you. Oh, di ba miingon ko nimo? Nga wa kay laing uyabon, di si Jasmine lang? Oh, ma, unsa ba? Pasensya ka na, Day. Pero karon pa lang, ingnon ta ka. Ingnon ta kang gaan nga wa ko'y gusto nimo. Ma. Sorry, Norin. Sorry sa naita po. Kinsa man tayo Jasmine. Oh, manang babae ang gusto nila para nako. Anak na siya sa among family friend. Onya. Unsaon man nga wa man sila gusto nako para nimo. Dili sila makabuot nako, Norin. Dili. Ikaw ang akong mahal. O kung makatigom nako, ikaw ang akong pagkaslan. Robert. Ako. Pero bisan pa man, ako paghihapon ang gipili ni Robert. Og nang hinaot mi nga puhon, makadawat ra ang pamilya nako. Ilabi na kay may umaabot naming anak. Dili man gud mi gusto nga magpakasal, nga bugat sa ilang buot. Dini na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higala agi ni Nurin nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo. Awit nga regulahan. Sometimes I run ang mong kaagi gibuhatan no doha sa radyo ni Jelly Haka o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusab mga higala o mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kaawit. I-address lang ni Ining Tulumanawon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kayo kon mulimot ko. Ang tinuod, ganahan sa ko ni mo, Tom. Nga sa to pa, imo na kong gisugot, An. O, Tom. Uyab na ta. Yes! Salamat kayo, An. Ha? Uyab na mo ni Ana? O, ma. Aw, maayo hinuon nga nagkauyab mo. Ambot ni mo ipasabot, ma, nga wa kay supak nga nagkauyab ni An. Nga nung musupak man ko, nabuutan man sa nagbataa. Ang importante, nga mohuman gid mo sa inyong pag-eskwela, ha? Humanagid ang inyong kurso. Ay, kabala ka, ma. Muhuman gid ni Ana sa among pag-eskwela. Abi na kong supak ang imong mga ginikanan sa atong relasyon. Wow, uy. Nalipay mo sa mama nga nagkauyab ta kay butan biya ka. Atik sad ay. Tinuod bitaw. An, ang gusto ni mama nga mahuman kita sa atong pag-eskwela. Og Tom, isaad lang sa ginako nga dili ko nimo binuangan. Ayog panundog anang uban nga abi kay uyab naman, ilang hilabtan ang ilang uyab. Ay, kablakaan. Di na ako buhaton nimo. Gusto na ko nga
Magpakasalo na ta. Una anak ko ilabdan ang imong pagkababae. Ampingan ta kita. Salamat, Tom. Congratulations, Ann! Congratulations natong duha, Tom. Anong imo kong gidadi ni Sbukid, Ann? Ganahan kayo ko dining dapita, Tom. Kay presko ang hangin. Unya, dugay na sa kong gustong musuroy din pero wa pa lang din makahigayon kay eskwela baya ta. Mausab. Og, nindot kayo ng dapita din makawaas problema. Maog yun. Ato ta dito sa unahan na. May dito kay Hawan. Dahil na. Huy, nihigda mo ka diha. Nakabanday ka? Limpyo kayo din ng dapita Nindot higdaan. Aw, hinoon. Dali. Tupad na ko. Ha? Dali na. Sige na lang, good. Dali, online sa kubukton. Tom, gihagan man ko kunin mo. Lab, tikaan. O gisaan ako ni mo. Nabisag kung sa'yo may tabo. O bisag asa ta dadas manahon. Di mawa ang imong gugman ako. Tom. Ako nang isaan ni mo. Kay love sad kaayo ti ka, Tom. Salamat, Ana. Pag-aksa ko sa kong pinanggabi. I love you, Ana. I love you, Tom. Langas ki kagkamot ay. Pasantin na lang gud ako. Uon sa maniwi. Manitabo man ato. Sorry, Ana. Wala ko kapugni akong pagalingon. Abi ba na kung unyan ako ni mo hilabtan kun makasal na ta. Sorry, Ken. Sorry kayo. Unsa? Mularga kas Manila? O, Ana, kay nakuisudlan dito nga trabaho. Tom, dili ba di pwede nga din na lang kamular ka? An? Pwede ka din na lang ka din sa ato. Mangitag trabaho. Di mahimuan kay nanay trabaho nga nagpaabot na ako dito sa Manila. Pwede ba? Di ka mahilak. Ningaon man ko ni mo, be. Mingaon sa ko ni mo. Pero antos-antos lang ta. Okay? Ibuhaton ko yun para sa atong duha. Sa atong ugma. Tom. Sige lang. Manawag lang unya ko ni mo permi ha. Aron di kami ngahon na ako, okay? Basta baya ha. O lagi. Promise na. Ay, bila palang gani ko kaadlaw din sa Manila. Pero gimingaw na kay ko ni Ana. Hi! Ay. Uy. Kapi, oh. Salamat ha. Kita day ka palihog? Ako si Aliyah, ang anak sa tag-iyaning mong gipuyan. Oh, mo ba? Mahimong mahibaw sa imong name? Tom. Ano ka, Ann? Mingaw na kayo ko nimo. Parehas kita. Giningaw sa kay ko ni mo, Ann. Onya, kumusta man imong trabaho? Okay naman, makaya raman ako. Mayo hinoon. Amping diha ha. Ikasari ha, amping diha. Ug pabutang akong pagbalik. I love you. I love you too. Ay, mingawa eh. Pinagkagit kayo ni mong imong uyab na si Anas, ah? Oh, Aliyah? Recorded by Radio Mo TV. Nahibaw ka nga, Ana, ang pangaan sa kong uyab? Oo, oy. Nakadungog manggod ko nga ay magilutok ang iyang pangan. Aw, mau ba?
Maayo gani kay di sagot ang imong uyab no nga moanhikas Manila. Di gid unta lagi kay di gid siya masugot nga malayo ko niya pero para raman sa namong duha nga akong gibuhat. Kay iniguli na ko, magminyo naman mi. Maayo hinuon. Tom, iwan na niya. Uy, mansa man na? Nagluto magud kog sudan. Unya, daghan man ang akong giluto. Mao nga ako na nakagidan-an gani. Oh, mao ba? Salamat ini ha, Aliyah. Gimingaw naman kong maayo ni Ana, uy. Undang lang ka ako sa kong trabaho din, no? At doon ko mangitag trabaho sa amo. Di na ako makaya ang akong kamingaw ni Ana. Mupauli ka din sa ato? Oo, An. Kaya gimingaw na kayo ko nimo. Ako sa din taon dong. Gimingaw na kay ko nimo. O niya, okay na nimo nga mubiya kasi mo trabaho diha. Okay ra kayan. Tungod kay ikaw ang importante para nako. Sige dong. Pauli na diri kay nasa ko'y sorpresa nimo. Ha? Unsa may mong surpresa nako, ha? Dili na surprise ko na ko isulti. Oh. Irigabot na lang nimo. Sige. Paabot ako, ha? Kay mo pauli ko karong si Manaha. Tinuod din ako nadunggan nga mopauli ka sa inyo. Oo, Aliyah. Unya, ang imong trabaho din eh. Muundang na ko sa akong trabaho. Uy, kaanugon good. Okay ra, oy. Mangita akong trabaho dito sa amo. Unsa di hinungdan nga mopauli man ka sa inyo? Magminyo na mi si Ana. Mao ba? Congrats, Daan. Thank you. Kanusama ka mopauli? Sa sunod adlaw pa? Oh, kun mauna. Makatambong pa di ka sa birthday sa akong daddy. Ha? Kanusta man ang birthday sa imong daddy day? Ogma. Oh. Kinahanglan gyud ka motambong sa birthday ni daddy ha. Kay imbitahon man gid ang tanan nga namuyo dinhi sa mga apartment. Sige, mutambog ko. Kay sa sunod adlaw pabitaw ang atong flight. Tom! Dali. Tipon diri sa mga lamisa. Okay na, Aliyah. Diri lang ko. Suma ka, uy. Mura makadili, friend. Dali ba? Sige na. Tipon sa among lamisa aron enjoy. Sige. Mubalin ko sa inyong lamisa. Tagay pa na, Tom. Di lang ko, Aliyah. Hindi na kaya. Dito na. Dili na mo kaya. Sige. Natog na lang ko. Ito na lang ko sa mga kwarto. Sige. Kay kita lang doon nahibili, no? Kay na mauli naman inyong mga bisita. Sige. Natog na lang ko. Uy. Aray. Saan ka? Hindi na ka makabarog? Matumba man inuon ko eh. Hindi man ko makabarog. Ako na lang kagihatod sa imong kwarto. Ayaw. Kaya rin ako. Oo, tanawa. Di lagi ni mong kaila lagi. Naubog na ka. Ako na lang kagihatod sa imong kwarto eh. Aron, makapahuway sa ka. Dali. Ano ni? Anong wak ko sabot? Hala, si Aliyah. Tupat ako. Aliyah, wak sa kay sabot? Aliyah! Ginoo! Mommy! Ayaw sa iyo, gibuhat ka ni wa mo'y mga sapot, ha? Ma'am! Mami, isa na tabo? Si Tom! Nagpatong sa imong igsuon yung pareha sila may mga sapot. Mal! Buwang ka! Hindi mo kamuha na kung ito! Ayaw ko takas si Tom! Masya isa! Ayaw! Sana! Unsa to? Di mo uyab si Tom? Dili, Dad. Amigo rami. O ganong misugot mga? Nga, hinabtan kintawan, ha?
Nga di malimuyab. Uwa na may mahibaw sa mga gibuhat, Daddy. Oh, pasilo ala ko sir. Bunga lang to sa among kahubog. Mao tayo nahitabo na mo. Aw, kundatan gudi kang bayhana ka. Daddy! Ikaw na sir. Daddy, ikaw na! Ikaw na! Nagpagawaw ka lang sa lumbasago, ha? Bugtong ka na mong anak ka, babae. Nagpagawaw ka. Sir, ikaw na sir. Sir, Dad, gusto na! sir, ikaw na sir. Gusto na, Dad! Sir. Hilom, ha? Ay! Irat! Iya! Dad! Saman! Ato na lipat yun! Siyempre! Ayaw, Brad! Maluwi ka! Ayaw, Brad! Di arabay kumusugot nga. Di ka malubag sige buhat mas anak. Oh, kung dili ka manubag, lagdiha ka. Patyon ta ka! Ano ba sa kitis ito? Magpakasal mo! Anong imong nagibuhat na ako, Ali? Pasaylo ako, Tom. Kanuwa na ako to buhata. Buhata nga mga matay. May bawa ka man git nga. May uyab ko nga nagpaabot na ako si Ana. Kalimti na si Ana. May umaabot at ang anak. Ayaw ka bala ka. Mahalo na pang kaunti ka. Buhaton ako ang tanan na mahimo kong buutan nga asawa diha nimo. Kumusta naman kasi, Ana? Di na ko mahimong manawag niya kay uwa na ko yung naong nga ikatubang niya. Gusto, manawag ko ni Mama. Maayo kay nadawag ka, Tom. Kumusta naman mo diya, Ma? Okay naman, mi. Ikaw, kumusta man ka diha? O sa man, tinuod ding among nabalitaan nga minyo na kudo ka diha? Oo, Ma. Ma, kumusta naman di si Ana? Minyo naman tingali ni siya dong kay dako naman og tihan. Oh, ha? Oh, kinsa may iyang nabana, Ma? Maayo hinoon nga minyo na si Ana. Kung di patungod sa nitabo na to, ako unta ang maminyoan ni Ana. Osborn ko ang pagpangayo pa sa hilo ni mo, Tom. Naunsa ka? Naunsa ka, Leah? Ganiha naman yung nagsakit ang akong tiyan. Ha? Oh, mga anak na tingali ka. Dali, dadon ka na ko sa ospital. Ha? Patay ang atong anak. O, Ali. Kinuha ko. Ato na lang dawaton nga. Dili gud to para nato. Kadto ta. Katuig nga nakalabay, sukad nga nagminyo ni Aliyah. O gangtod karon, wa pa may taga-igla nga anak. Si anak ano? Pila na ka ang iyang anak? Tom? Oh, Wa pa di ka matog? matug na ko, Aliyah. Tom? Ana? Ikaw ni? Bangon. Kaya na ako'y regalo ni mo. Ha? Ano sa may regalo ni mo na ako?
Basta, bangon lang. Unsa lagi mo regalo nako? Ha, ana? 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 Ana! Tom, Oh, Tom, pagbata. Pagbata. oh. Ali? Oh. Nga naman ka? Nga nung nagilak man ka? Nabatante ka. Nga nagsampit sa pangan ni Ana. Oh, gusto. Nagdamgo mo ko. Nagdamgo ko niya. Sod sa na po katuig na itong panag-ipon. Buwa pa ganun ka malimot niya. Sa ilo ako, Ali, ha? Ngangtod ka ron. Nagpabilin pang akong gugma ni Ana. Hangtod sa kantor. Tom! Oh. Ali, unsa may buti pa sa buti ni? Nganong imo mang gipagawas ang akong mga importante mga gamit? Mahal di ka, Tom. Pero dili ko gusto nga mag-antos ka uban ako. Oh. Ha? Maong panahon na nga hatagan ti kasi mong kagawasan. Tinuod ka, Ali? O, Tom. Pag mahimo ka na mo pauli sa inyo. Salamat, Ali. Mupauli din ko sa amo. Kaya gusto kong may bawal sa kahimtang ni Ana. Ikaw si Tom? O, manang. Ako ang uyab ni Ana kaniadto. May mo ba nga ako may bawan kung hain karon si Ana? Gusto sad ko nga may baw kung kitsa iyang nabana. Kung gusto kang mahibaw kung hain karon si Ana, adtuan ang dapita, kay imo siya makita. Oh, salamat manang ha. O, dawata kini. Oh, suwat ni? Daan na kayo? Para imo na, Tom. Salamat manang. Di na lang ko magdugay ha, kay gusto na kong makakita ni Ana. Oh, menteryo maning lugar? Menteryo maning lugar nga gitudlo sa inahan ni Ana. Lain na sa kong ibati na. Sumibot ka sa buti ni. Unsa ni? Dali. Ana. Lapida ni Ana. Uy. Ug sobra na sa napo katuog siyang patay. Kinuog ko. Dali. Patay na di si Ana. Agsuwat. Masahan ako agsuwat. Kang Ana kikikan ang buksuat. Mahal kong Tom. Nagpaabot ko nimo. Kaya naibaw kong mubalikan ako. Ayaw ka bala ka. Kaya ako nakang gipasaylo sa imong gibuhat. Na ako'y ibili ni mong regalo, Tom. Ang pingi siya. Ang atong anak. Mahal ko kaayo ikaw, Tom. Karon, ugma, ug hangtod sa kangturan. Nagbunga na yung ato kibuhat ka ni Anto. Mauning nga niingon ka na ako nga may regalo ka na ako. Kaya may anak ni Aida. Ana! Nagkasama ka din islog namin sa kong mama. Ikaw? Ang anak ni Ana? Oo, ako. Kinsa day ka? Hindi. Ako ang imong amahan, day. Ako ang imong amahan.
Ikaw akong papa. Ako yun, day. Kung gibati niya itong higayon nga nasayran ako nga patay na day si Ana. Og sa akong nasayran, usa ko sa nakaingon sa iyang kamatayon. Kay sobra ang kaguol ni Ana nga iyang gibati sa dihang iyang nasayran nga naminyo ko sa lain. Pero sa laing bahin, nagpasalamat ko sa Ginoo kay may handumanan di ay ngagbilin si Ana nako. Ang among anak. Di nilang kutob ug daghang salamat sa pagtaga ning akong tampo. More power. Amen. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga hikalang kaagi ni Tom nga taga Cantigdas, Batuan, Bohol. Uban sa awit ngayong kipangayo awit ka nakaluhan ngayon, bukas at kailanman. Ang mong kaagi gibatan o doa sa radyo ni Ricky Persuelo daring o gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala ug mga suking ti pamilaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagaladlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang ni ining talumanon, handumanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya. Ma, pa, mananggit unta ko ninyo nga matukog sa Zamboanga City. Mag-unsa ka sa Zamboanga, Alvin. Motrabaho ko dito, ma. Kaysa may mo pasod ni mo litog trabaho. Naman ko'y amigo pa nga mobalik dito sa Zamboanga. Iyak kong tabangan nga makasod ko trabaho dito. Ay, usamadong. Ato ni palargahon si Alvin. Sige, palargahan na. Aron nga, magkataon na kung unsay kinabuhi. Salamat ninyo, ma, pa. Sam ka, Belvin? Okay kayo sa mong trabaho din eh? Ay, okay kay ba yun? Kaya na kayo na ako ni trabaho ka ba? Menon. Pagbinutan lang iba ha. Aron, magdugay kayo sa mong trabaho din eh. May trabaho ron. Kita. Oh, asa man sa ta? Kita bis kong uyab ron. Ya. Nakonsider doon nga yung amiga ba? Mo ba? Uyog ta ron mong malilang yung amiga. Ay, di lang ko ba yun? Di lang ko din sa itong gipuyan ay. Usam taon ka, ay waram ka di lalaki. Saan na magkauyab ba na kung imong taguan yung kagwapo? Na, kita. Sige na lang, eh. Watawag ka diyo ta, kay mag-ilis ko. Day, mali akong ingon mo nga akong amigo, si Alvin. Hi, Alvin. Hello. Asan mo ang amiga nga imong ipinailan ni Alvin? Day, Jazz. Dali ra god. Oh. Uy. Day. Ila-ila mo sa amigo sa kong uyab, si Alvin. Vin, si Jessica. Kagwapa niya. Oy, bay. Sama kang sige magtutok ni isik ka. Tuwat na lang yung kamot, oy. May ikog na babae, ano? Uy, sorry ha. Ay, hello, Jess. Nagkatawag mo kanina na. Tulala mga nga nakakita ni Jessica. Lagi ba eh? Maragong na kulbaan? Ayay! Cool ba ha? Cool ba my heart? Kurog-kurog my feet? Sabaw eh. Karaan na. Yan ang style mo eh. Kaya na pa mangyam ko'y pandunggan ka ni gamit na natin. Mo ba? Oo. Ya, bay, sa talano mo may Jessica. Ganahan ko niya bay? Ya, si plano nyo. Giyatagan ko niyag number. Suwayan ako nigtawag bay. Nanawag lagi ka. Ako lang gisiguro kung imo beginning number nga imo gihatag nako. Di magkukubakakon, good? Maro ba na ganahan ako sa babay kanang dili bakakon ba? Kanang buutan. Lagi. Kung anday tuod, kanus ka na time, Jess? Nga naman.
Gusto unta kong makakita nimo pag-usab. Pwede ra ugma. Oh, sige, sige. Kita ta ugma, ha? Ano nga, nakikita gid ka na ko, Jess. Unsa di mo tuyo na ko, Vin? Kuan, Jess, naunta ko isulti nimo. Ay lang ka ha. Unsa man na? Jessica, I love you. Oh. Mao ni tinuod, Jess. Bisag bag-o pa lang tanang kaila, na-feel na nako nga love ti ka. Parehas ang atong gibati, Alvin. Ha? Tinuod, Jess? O, lagi. Kun mo na, kita na, ha? O, Vin, ako na kang gisuko. Salamat, Jessica. Salamat gid kayo. Recorded by Radio Mo TV. Mayo noon, bay, kaya nagkauyab na mo ni Jessica. Lipan sa bitaw kay ko, bay, kay may feelings sa desa na ako, bay. Good luck sa iyong relasyon, bay. Maglagi ka. Gimingaw ko ni mo, Jess. Sus, atik sa daay. Tinuod ko, I miss you. Asa ka? Nara diri sa kong gibuhian. Yan naman. Sorry ko na, bay. Dali. Unsa man ka? Uy, gihakan ko kunin mo maayo. Sa dilag ko kay mingaw kay ko nimo. Jessica. Jessica. Salamat kay ha. Wag yung ka papugong da. Imog yung kong nahilaptan. Nanginit na kong daan pag ingon mo na ako nga panion ko nimo din eh. Maunang, nigara ka. Murag yung kag irungsong kaban. Sige lang, good. Nalipay mo sa tagdo, di ba? Kay kapi. Gara ka, ha? Mosquito. Gara, yung ka. Garaon yung ka, uy. Garaon na ya. Da. Abi ni mo, Jess, no? Nisamot ang akong kugmanay mo. Nga, may netabo na natong duha. I love you, Jess. I love you too. Naunsa ka? Lawi kag matado, nilipis kag dunggaro. Oh, Sige, paglublob Jessica, oy. soboy. Sabo, do, pag vitamis do. Ay, kumpiyansa kay basig. Wala kay panuho, do. Soboy. Jess, dugay-dugay namin ang nakauyab. Tsaka'y mayo no kung mag-ipon na lang ta. Nga naman, kaya na nimong mubuhin ako? Kayo, may trabaho biya ko. Mag-ipon lang ta ha. Sige. Pagita ka itong kapuyan. Unya, kumusta man ka din sa itong gipuyan ha? Okay naman, Dong. Kung layon ko, magdadua lang ko sa kong cellphone. Sige lang, day. Malingaw roon niya ka kung may anak na ta. Ang binata na ni mo sweldo, be. Kaya nga naman, day. Ang bisa ng tanan. Tagaan lang ka na ko para plitin ni mo. Ha? Anong ingon na naman ka, day? Ako may magtaas budget din eh. So, Sige na, ang pinanaaron, mabudget na nako. ay. Goy, kung mauna, wate para tagay-tagay. Yan kay bindan magkaroon chikaw para plitin lang. Lagi ba eh? Pabaw na ko niyang kanon og sudan. Ano makasave ko no? Paita pala na, oy. Day, paghuka, day, kay gutom na ko. Ikaw na lang paghikay para sa panihapon na to, Dong. Ha? Usay, wala ka maghikay, day? Ay na, nalingaw kong duwa sa kong cellphone, Dong, uy. Uy, Ikaw na lang paghikay, niya naman gyud ka. itab yan yung kinabuhi, ay. May unta nga makapahuway ko kay wa ko trabaho. Nagtimba ng ninuong trabaho no disbay. Yun na. Kanina rin kabangta ng Jessica da. Hino ko isang nagsigamit ng cellphone. Kisam ka na iyang kachat.
Day. Tugnawa, oy. Tugnaw? Paghabol. Di man guna maong gusto na ugod. Pagaksa ko ba? Mawang kang katugnaw. Ako sabi. Bibi, sibog bigyan mo kayo. Oh, ha? Wala ko ganayin yung pagpuyo na mo da. Marag na bugnaw naman si Jessica na ako. Una, may kanta-kanta pa. Nagsige pagwapa. Di ko mo tabahon. Pamidaan ko ni Bayana. Day, nagpagwapa lagi kray. Mulakaw ka? Kung magpagwapa di ay mulakaw na di ay. Dinira ko sa ato eh. Mag-selfie-selfie ako niya ako i-post mo na ng arte ko. Kapay. Sige day, ato na ko. Maliit niya ako sa trabaho. Nagtuo siyang trabaho ko. Panidaan gina ko ni si Jessica ba? Oh, tuwaray. Nagkawas na siya sa mga kipuyan. Sundan ako siya. Oh, yun na. Paingon siya musud anong gaming bay o may lalaki nga nisugat niya. Oh, kikakusog-kiyakan siya. Jessica! Alvin? Alvin, ako nagtrabaho ka. Gipanid-an ta ka. Gipanid-an ako yung mumaliyok. Kaya nagdudar ako nga nagbinuang ka. Ugo agad ko masayop. May kikabuangan yun kang lain di. Nakita agad ako sa kung duha ka mga mata nga nagakos mo o nagkiss mo. Sorry ka, Alvin. O ikaw ba? Huwag ka may ba? Nga may kaipon ni Bayana? Hindi ba, man, part? O niya, nga nung nagkagrelasyon magkainin niya? Sorry kay part sa aman nga. Nagkasinabot man ni. Ugwa na sa kuy gugman ni mo, Alvin. Ako na. Jessica! Nawa na nga kung gugman ni mo. Nabalhin na ni Sherwin. Maong kalimti na lang ko. Oh, Jessica! Alam kong meron ng iba. Ako ay nakalimutan. Nasakitan gusto akong nabati ikan ni Jessica. Nawa na siya igugman ako kay nabali na sa bag-o niyang uyab na si Sherwin. Pigo na lang sa pagto sa ako mga luha kay di naman mahimo nga ako siyang pugson. Ug sa pagkakaroon, nipauli ko din ni Samo sa Davao. Ug nagkalingaw na lang ko og vlog aron malimot ko ni Jessica. Dini na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad niya akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Bunawan, Davao City. Uban sa awit ngayon kay pangayo awit ilagulahan sa isip ko. Sa isang iba mananantig. Ang mong kaagi-gibatan o duwa sa radyo ni Ricky Persuelo garing o gubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga higala o mga sukin ti paminaw kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagawit. I-address lang nining Tulumanawan, handumanan sa sagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handod sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpaminaw. Bawat hakbang